Ikaduhang Domingo sa Pasko sa Pagkabanhaw. Sa kanunay maghuna-huna kita nga sayop ang atong pagtan-aw ug paghukom kang Tomas. Wala siya sa lawa kuyog sa ubang mga tinun-an sa dihang nagpakita si Jesus kanila. Lahi sa ubang mga tinun-an nga natanggong sulod sa lawak tungod sa kahadlok, si Tomas tua sa gawas nakiguban sa katilingban. Si Tomas mipakitag samang kaisog sa dihang mipadayag siya sa iyang pagkaandam ug tagana nga muadto kang Lazaro, bisan kuna nga hulugan kinig pagrisyo sa kamatayon. Kining iyang kaisog maghatod kang Tomas hangtod sa iyang kamatayon, ang tradisyon nga nagsugilon kanato nga si Tomas gimartir human niya madala ug masangyaw ang ebanghelyo ngadto sa India. Makapila man kita mihukom og mga tawo sa atong kinabuhi tungod kay wala kita masayod sa kinatibuk ang sugilanon sa ilang pagbuyo. Makapila man kita mitugot nga ang atong pagpihig ug ang mga opinyon sa ubang tawo maoy mopahayag sa atong pagtan-aw kanila. Ang nagmaduha-duhaong Tomas maghatag unta kanatog kaisog sa pagtan-aw sa ubang tawo gamit ang mga matang mahigugmaon. Pamalandong. Kinaiya ba nako ang pagkadaling muhukom sa akong isig katawo? Inay muhukom ako, tan-awon ug tagdon unta nako sila gamit ang mga matang mahigugmaon. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Ugigamit nila ang ilang panahon pagpamati sa mga gitudlo sa mga apostoles sa inigsuon nga pagpakiguban kanila ug sa pagpakigambitay sa pagpangaon ug sa mga pag-ampo. Daghang mga milagro ug mga buhat nga katingalahang nahimo pinaagi sa mga apostoles ug tungod niini ang tanan giabot og katingala og kahadlok. Ang tanang mga magtutuo nagpadayon sa inigsuon nga panag-uban ug ang kabtangan sa matag usa kanila gipanag-iya nilang tanan. Ug gipamaligya nila ang ilang mga katigayunan ug ang halin ilang giapod-apod ngadto sa tanan sumala sa gikinahanglan sa usag-usa. Nagpadayon sila pagtigom kada adlaw dito sa templo ug naghiusa sila pagpangaon uban sa masadya ug mapaubsanong kasing-kasing dito sa ilang mga puloy-anan. Gidayig nila ang Dios ug gikahimutan sila sa katawhan. Ug sa matag adlaw gidungagan sa Ginoo ang ilang pundok ug mga tawo nga nangaluwas. Ang pulong sa Ginoo. Salmo Responsorio. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo, ang iyang gugma walay katapusan. Pasultiha ang balay ni Israel, ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Pasultiha ang balay ni Aaron, ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Pasultiha sila nga mahadlukon sa Ginoo, ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo, ang iyang gugma walay katapusan. Nagkalisod-lisod ako og nasukamod, apan gitabangan ako sa Ginoo. Ang akong kusog ug akong kaisog mao ang Ginoo, ug siya kanhi ang akong manluluwas. Ang malipayong singgit sa kadaugan diha sa mga tulda sa matarong. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo, ang iyang gugma walay katapusan.
Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod nahimong bato sa kanto. Sa Ginoo gihimo kini, kahibulungan kini atubangan sa atong mga mata. Mao kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo. Maglipay kita ug magsadya dinhi niini. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo, ang iyang gugma walay katapusan. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pedro. Magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo, kay tungod sa iyang dakong kaluoy, gihatagan kita niya ug bag-ong kinabuhi, pinaagi sa pagbanhaw kang Hesukristo. Ang iyang pagkabanhaw mao'y naghatag kanatong dili matarog nga paglaom ug sa panulundon nga dili madunot, ni mahugaw, ni mahanaw. Gitagana niya kini didto sa langit alang kaninyo. Pinaagi sa pagtuo, gipanalipdan kamo sa gahom sa Dios alang sa kaluwasan nga andam nang ipadayag sa katapusan sa panahon. Tungod niini, paglipay kamo bisan tuod sa pagkakaron, kinahanglan magsubo kamo sa mubong panahon tungod sa daghan ninyong mga alantuson. Ang tuyo niini mao ang pagsulay kung tinuod bagayod ang inyong pagtuo, kay bisan gani ang bulawan nga lumalabay lamang, sulayan man pinaagi sa kalayo. Ang inyo usab nga pagtuo nga bililhon pa kay sa bulawan, labi pang sulayan aron malig-on. Unya makadawat kamo og mga pagdayig, himaya ug dungog sa adlaw nga ipadayag na si Hesukristo. Gihigugma ninyo siya bisan wala kamo makakita kaniya ug nagtuo kamo kaniya bisag wala kamo makakita kaniya hangtod karon. Busa, nalipay kamo pag-ayo sa kalipay nga dili malitok sa pulong, tungod kay nakadawat man kamo sa bunga sa inyong pagtuo nga mao ang inyong kaluwasan. Ang pulong sa Ginoo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Sa pagkagabii na ni adtong Dominguha, nagtigom ang mga tinun-an sulod sa lawak ug gitrangkahan nila ang pultahan kay nahadlok man sila sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo. Unya mitungha si Jesus sa taliwala nila ug miingon, "Mainyo unta ang kalinaw." Human siya makasulti niini, iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug ang iyang kilid. Nalipay pag-ayo ang mga tinun-an sa ilang pagkakita sa Ginoo. Unya, si Jesus miingon kanila pag-usab, "Mainyo unta ang kalinaw." Ingon nga gipadala ako sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Gisulti niya kini, ug unya gihuypan niya sila ug giingnan, "Dawata ninyo ang Espiritu Santo. Kun pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kun ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon." Si Tomas nga ginganlag kaluha, usa sa napulog duha ka tinun-an, wala mahiuban kanila sa pag-anha ni Jesus. Busa, gisuginlan siya sa ubang mga tinun-an, "Nakita namo ang Ginoo." Si Tomas miingon kanila, "Gawas kun makita ko ug ikatapion ang akong tudlo sa inagian sa mga lansang diha sa iyang kamot ug mahikap ko ang samad sa iyang kilid, dili ako mutuo." Human mulabay ang usa ka semana,
nagtigom na usab ang mga tinun-an sulod sa lawak ug nahiuban na kanila si Tomas. Gitrangkahan ang mga pultahan, apan mitungha si Jesus ug mibarog sa taliwala nila ug miingon, "Mainyo unta ang kalinaw." Unya miingon siya kang Tomas, "Tanawa ang akong kamot ug hikapa kini. Hikapa usab ang samad sa akong kilid. Tuo ug ayaw na pagduha-duha." Si Tomas miingon kaniya, "Ginoo ko ug Dios ko." Unya miingon si Jesus kaniya, "Mituo ka ba tungod kay nakakita ka kanako? Bulahan kad tumutuo bisan wala makakita kanako." Ug daghan pang mga milagro nga gibuhat ni Jesus sinaksihan sa iyang mga tinun-an nga wala mahisulat ni ining basahuna. Apan gisulat kini aron kamumutuo nga si Jesus mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios, ug pinaagi sa maong pagtuo, makabaton kamo ug kinabuhi diha sa iyang ngalan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.